Gamay nga kalaman. Kabalo ba mo kung asa gikuha ni ngalan na Lanzones? Okay. Tama mo. Sa unang panahon, noong tuig 1500, katong gisugda na og colonize ang mga Espanyol, ang mga Pinoy diri sa Pilipinas, na taong ngalan nga Lanzo. Si Lanzo nilaag sa usa ka bukid o kalasangan. Dito siya nakakita og prutas nga tingala siya nga yelo ang kolor. Iya ka nang gikaon ug walay nasayod kung unsang pangalan ani. Siyempre, siya may nakabalo, siya may nakadiskubre. Nga tunong pa jud nga adlaw nga Lunes. Una iyang gipangalan na lang og Lanzones sa ngalan gikan niya nga Lanzo. Mao, Lanzones ang ngalan. Gamay kaalaman.